among channel kin Kim Family Vlog. Kung pa ka-subscribe diha guys, so i-subscribe na mi dyan. Pindotay mo notification bell arong masundan mo adlaw-adlaw. So today guys is August 29, 2022. Morong pizza ha guys. First anniversary na mo sa among channel. First anniversary na sa among channel guys, kin Kim Family Vlog. Unsa karon guys na ami ginagmay nga pahinungod, may gamay nga pahinungod sa among channel. Pasalamat pud mi sa mga support namo diha sa among channel nga gamatoy. Salamat ka doon tanan sa mga viewers, mga silent viewers namo diha nga kanunay nagsunod namo. Salamat ka doon tanan guys. Karon guys magluto mi og pahinungod namo. Salamat ang taon pagtas kay tas ang ngaling abot pa mi 1 year. Abot mi 1 year sa among channel nga wala mahibaw wala raghapon ra. Wala gahapon pa. Karon abot naman ay tag isang tuig. So nami mga pahinungod guys, mo ni katumagi pa dani las ate ni Ate Josephine, dan napay kang Ate Marieta dani na spaghettihon. So dala tayo man ang lutuon karon. Yeah. Kaya guys, diharan ni na lutuon das mga niaging mga kuan gusto na halutuon unsa kay huna lay ko sa among channel nga hapit naman din. So karon amo na si Jang lutuon. Salamat ka dun nindute. Yeah, wala lang ipada guys. Unsa kari pwede ay wa matay palit og cake kay wa lagi tay ana kay magtigom lagi tang limbaroy nang o patay tinigom sila man kung iyang tigom sa way na tigom kaguwang maning kalakihan ni. So mo ni man katawan ng Kim. Mo ni among lutuon karon guys. Mo ni among himuon nga cake. Kauban is katong ipadani Ate Josephine nga siya. Ano cake na? Mo ni sa goal si Jang guys. Mo ni wa namin na namalit og guys kay di naman ang kari kay wa ang pwede ipalit. Salamat sa video man. Happy first anniversary sa mga channel guys, Kim Family Vlog. Salamat sa mga nagsunod na mga adlaw-adlaw. Salamat. So guys, dere pigihinalang si Padir dia. Naman may manok dia. Oh, manggihinalang. Enza. Ando na laman ni guys, mo na mga salu-saluhan nang dari sa mga kuan sa mga bata. So di salamat ta manawag na sa tang mga kuan kay ikagta. May raretang kuan. So nara may panghatdan guys, nga pila ka buok. Ha? Tuan ning uli mas atinika, balik ra to. So padirog hiwas isang panakot. So mara na tang sagol guys, ya. Guys, lami na ni. Uli atinika maoy. Ha? Pato uli atinika. Glabe Kim ga. Unsa man na Kim nagdana man ka bunaw Kim? Sa may bunawan. Di pusil. Pusil na. Pusil dai ko na guys, ha. Pusilon ko no Kim ag mga marites. Bitaw. Sa man na Kim, pusil. Sa may pusilon nimo. Bati padir. Guys, magbiko mig digit guys. Naman may pilit dari. Tengah kilo pa no. Mado naman to guys, tengah kilo. Panda nga naman ka panda. Nagbati butis panda guys ya. Ano naman mga anak na ka? Dengan sa tang anniversary. Lakong bati. Bati honestly mo nagsigintaw katubang fruit soda sigintaw katubang sa mama. Ijawok na ko ng anak. Buntis man is panda na guys. Diyan. Guys, luto na gatong hinalang. Yehe. Lumiya guys hinalang chicken Bisaya. Ito na ko para pang kuha na guys. Sauce. Kuha na guys. Ito tang spaghetti. Nara guys, ang spaghetti gilapuan na. Na guys, nagihalo natang spaghetti. Wala na putla guys, kung pampahaba ng buhay. Okay. Nagihalo katang spaghetti yung pababa, spaghetti yung pataas. Yes no. Yan na guys, na-mix na guys diya. Maingani na siya sa purma o maluto na siya. Kani diya. Na isang lutoon guys sa atong steamer kay umantay ubin dari so kare na lamay itong ubin-ubin steam. Yan na guys, agamang spaghetti luto na diya. Agamang hinalang. Wow, lami ka ajo uy. Kakajug tangad. Spaghetti yung pababa o pataas guys. Uy shush, nagkaunag amang kibul-kibul. Ang sana naman sa niya kibul. Oh, ni kibul naman, gamatoy naman ni mo Inday. Huh? Kibul-kibul naman ni mo Kim. Tara nga sa niya. Sa panuthon man kada ni. Tara nga. Nagwatang gamatoy. Kaan la. Kaan na mo daki ka. Na guys, aglatik ha. Yan na para sa among biko. Dala po natakang na namang among cake. Yan na guys. Homemade cake from oven dress cooker. Yan na po guys. Sa among oven. Oven nang itakang. Yan na guys. Na latik na. Wow, bites na pa. Okay, yan na guys, latik na. Pwede na pa. Okay na na. Silunod na bilit. Miyadyan ng biko guys. Latik ka kadyo.
Lati ka rin po. Panas. Doon ka liipad mo panas guys na. Ano guys, agbiko. Karawa pa dir, kumpati. Mga niya guys, mga naman na guys, bahin-bahin nun. Yan na guys, nag-una nag-aas Kuya Gael, kay mo school, mo, naniron, mo eskwela. School na Kuya Gael. Kumpati ya, ka nag-una niya. Mo eskwela mas Kuya Gael guys. O kamera mabilinda ring tulo. Kamera mabilinda ring tulo. Si Kim Kim, ako, Papa Gabriel. Namang hatid rami datos. Harang panghatdan unja guys. Dahil sa mga niluto sila tatay dato gang manghud. Nadari po pila ka buhok lang sang silingan. Kay bahin-bahin nang rarato. So, salamat ta ba nga na ngabot pag among channel lugi nga ning ko ano, ngabot pag 1 year. Yes no, mahina pa ko nga taas pa. Char. Taas pag tulin. Ay, sa kamang pahinangod sa among anniversary. Yehey! Spaghetti. Among kuan guys na spaghetti. Unja dai biko. Wow. Biko, ug dai pa among ginamang cake. Yeah. Saka, salamat ka Diyos mga nagpadara ning tuan ya. Salamat ka Zote. Dapod. Te Josephine at te Marieta. Salamat na may gihanda ron. Guys, wala namin namalit kay wala mo tayo ipamalit. So kanay mo na ni agi pa ni ate Josephine. Dada spaghetti, spaghetti dia. Mo nang naluto guys. Yeah. So guys, yeah. Spaghetti, biko, og kari. Dato pa yung hinalang giinit pa kay mga anami piniudto. So nagkaan na mag-unas Kuya Gal kay to na ni eskwela na. Si Kuya Kinkin amara nga binlan kay inza magdengan rami inza panihapon. Inza rami panihapon magkadengan guys. Karong paniudto nag-ilis og pangaon kay. Okay lang kami rami nabilin na ring tulo. Nagkaroon na maranghatdan sila ato sa tatay. Sila raban taon lang yatang kuan diya. Maranghatdan dato ang manghudog sila sa tatay. Kay umila kay baw lagi lamig nga ni luto-luto. Nagmay pahinangod ba? Imbitar kay. Mo do dyan may nang guys ang imbitar kay wala may mang-imbitar guys kay gamatoy ra magatang handa di ato na mahapdan tong atong mga importanteng taos tang kinabuhi. Yung pilit ang biko. Biko mo diha na guys. Okay, diyan na guys. Sa gamay pahinangod sa mga anniversary, first anniversary sa mga channel. Hinalang. Cake. Spaghetti. Og biko. Hane? Mga kagkod-kod. Butangin. Sige na. Yes, mga ang sa may paniud to. Kamarang hatdan ang sila sa tatay dito sa ubos. Ang manghud. Guys. Uy, nag-pray na ka, Kim? Pag-pray sa, pag-pray. Pag-pray sa Jesus. In the name of the Father, the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. May sama kan Jesus. Sa pagkaon. Amen. Tanin nyo guys. Tiya. Ito. Ayan. Tiin, Papa? Ngantanin nyo. Tiya. Hangit, pa? Ngantanin nyo. Dihina lang dia. Anak ko, Mama. Guys, anak ko. Anak ko, guys. Saan sa? Saan ka? Anak ko. Tasana ka guys. Tasana ko no siya guys. Tiya guys. Agwatang gamatoy guys. Tasana ko no siya. Ang kaanadli. Tagak. Tagak. Arang mga aja guys. Kamerang tulo dari. Stilan. Natataad. Manghatid ako guys. Bahin-bahin na natatang pahinangad ba? Salamat. Ma. Ngantanin nyo guys. Paningad to. Unod ay unod. Ngantanin nyo. Wala may nang invite guys kay Mama. ang anglag at ang kuan suwa sa mga kabuok piso ag manggi luok. Na may spaghetti ube ko mara na magipang atod. Pik. Napay amang cake. Ma. Ya ay kamerang tulong na ngaon. Sigulpan. Lang ka sa kamulpad. Ko. Bara. Gusto ko lipad ko naman. Gusto ko lipad. Guys, ang hatid ako dari guys, spaghetti o pansit. Mas padir, ting snack naman. Ang hatid dari guys, ting snack ano ba naguhap na ning bahay. Yan ako guys. Marang giangay-angay. Tay. Hawas ta tay? Naan sa lang to naguhap naman tong dadto aray. Aray. Nasapit ang tiil. Naguhap naman dato sa kuan likod. Sala. Tingala tatay kasang birthday. Wa, may birthday.
Wala marang iluto og kuan dadto. Ingat na list tatay kasi birthday. Ikaw ra balhin dari tay. Bisis tatay guys nang hinlo dari. Nang hinlos father. Diyan may nabilin dari. Birthday sa among channel. Ako ko na to. Wa man. Guhap malagi dari tay mo ni kuan guys katuning tungkirig des. Day oh guys gi utro ni tatay. Kay mamatong na yung mamari ka tumbahan na ag halubla kung nasimba kong mo tumba no lugpitan dari mahigda-higda dan hirap ako magtambay-tambay o mag-edit. Pero na guys gi-adjo gi kon nang tatay diyan na pa-adjo nun. Mo pa lagi pailit tay mo nga pailan. Mo nga pailan nara na hinung presko hagangin lusot-lusot na noon. Lusot nagwakwak dan eh. Mo pa nga pailan? Pailan pa tatay guys. Mo guys maghatid pa ko dato sang manghod dito sa ubos. Daan na pa may lakwon na may hatdan nga to. Inita uy. Ato ko sang manghod maghatid. Dito sa ubos. Tinga sa toro na. Tinga na patukit sa pang birthday hak ni oy. Ari ko sang manghod guys. Uy di man dara ilang gardening. Gardening ayo. Halo ka. Biko ko'y tao. Nagihapdan. Asian. Spaghetti mi. Puwas amang kuan. Nag-birthday amang channel ron. So guys, mori dari ag. Bye sang brother. Yeah guys. Nasilay daghang ukra to ah. Nasilay daghang ukra to. Luwag pa kadyo dari mag-garden kaya dia. Luwag pa kadyo dari ibus. Luwag kadyo dari gardenan ba? Kanais kadyo gardenan. Pato na ko. Anniversary sa among kuan channel. Char. Painangad ba katuragod ka nang nais spaghetti. First anniversary. Happy anniversary. Salamat. Kagwan. Pato na ko dai. Ini. Asa ko long. Dahil lang tao, ilang kuan guys, ilang ukrahan. Yeah. Ukrahan, napay ilang palidja. Yeah, Namay dyan dari guys, kaya makalibritag pananam-tanam sa baapag sinsulim barok. Nanas ko kin guys. Kaanas ko kin spaghetti. Oh, biko. Tama na to cake be. Kalmikin. Ngantanin to guys. Spaghetti og biko. Marang ipanghatid na itong kuhan guys kay ikag tamang invite gamay ra. Kino. Doon naman na. Batikin.